Pagking na kang buka ka! Ay! Mabugay ko. Sus. Pwede pa ko gantak. Sus. Mabug pa ko. Uy, kayo. Jason! Ah! Mga... Okay. Uy, kayo. Ubog tayo. Pirog na isog. Uutnig patay. Uy. Hapon na kayo. Wala. Banon! Ow! Ano kayo sudan? Hindi ko sa buwan kay palit yung sudan. Okay. Naman. Nga. Apoy. Tulog ko. Ginog! Boleh dagay ko kay murag gabi na dagay ron. Boleh ko? Boleh? Boleh ko? Boleh ko? Boleh. Okay. Okay. Papoy ko magyot. Di ko boleh agane. Tolog ko. Tolog sa ko kay magamata ko puli ko. Tolog ko, tolog. Tolog ko. Papoy kayo. Papoy kayo. Sayang. Di ayo. Oh, maybe I will Lah, hubog! Sana ito malingkuan kayo, isog mo ni kayo hubog ni. Ako na rin daoban. Daoban na isog kayo hubog ni singgit. Magis balay singgit na mga gini. Balos ng kukuhan eh. Hindi pa isog niya makagis po kong balay. Ako rin daoban. Hindi ko na ako ng daoban. Hindi ko ako daob eh. Kadauban ginako. Kabalos lagi ko ana. Luboga ron. Dauban ginako. Ni, igo na to sa mapagking aning kahoyan. Idaob na ko niya kay kikitog langas, maabot balay. Sige ko ani kabalos ko. Balidig singgit ito. Balidig singgit pro kani. Balsa gini. Ginig balay sinig singgit. Karon pagking na gini kasingkit. Upan na kini. Kada ko ang kagok man. Sobra gini ng pagani. Kada upan. Wala gini hagok anik sa upan ako. Pagking gini. Sa ro sing singgit ha. Hagok ka karon. Hagok ka pero pagking gini ron. Sige nagsinggit.
Ano mo singgit pagking gini. Singgitan mo ganang may mga balay, singgit-singgitan mo mula dito. Pero kani pagking lang hinubogan eh. Balos lagi ko ani. Buka ka ng pagking. Urbo. Pagking na kang buka ka. Ganun. Urbo na. Kadang kaya pagkamata. Urbo na. Ay!